Natakot ko. Dinosaur ni Joyax. Unsay dinosaur? Katong dako kayo ba? Nagamay yung kamot. Ni, mahadlok man day ka ana nga gamay man day nagkamot. Alangan mamaak man be. Ayun ba? Mangging bay. Tara, atong pintikon. Bahala ka, di nakadulot imong pintik do. Ay, kabala ka, Bunjing. Naman ko'y dragon. Nakita na ko sa abusan. Amigo dahil mo ato. Oh, tara. Atong balusan si Joyax. Sige Takloy, bantay bitaw ka. Sige, ali, magsabot ta. Atong i-surprise si Joyax. Unsay surprise? Basta, tara. Tara. Higa nga ay. Tuwalan kasi gulin og si Bunjing bay. Dagan-dagan ay. Kaya itong pahuwayan itong mga alaga na ko ay. Kaya murag ikapoy na sila gukod-gukod ba. Mga sa personahan bay. Kaya maglaag-laag ko. Hala, si Bunjing managsitak mo yun. Ayaw kahadlok. Kay isog bangko. Isog yapon nga, isog magkakakuan. Si Joyax. Ay, Bunjing, Takloy. Bad man na Takloy. Ayaw kahadlok. Nagsabot na ba yung tanong? Sige na lang. Asa di ay mo, Takloy? Gipangita ka na mo. Kinaaman may surprise ni mo. Wow, ganahan lagi ko na lagi. Oo, malingaw di ka ani. Di ba gusto kang dulaan nga dako? Hala, dako? Dulaan. Excited lagi ko, Takloy. Kabalos na dukon ni mo karon. Joyax, dapat tabunan na mo imong mata para ma-surprise jud ka. Sige, sige, sige. Excited pa kayo bay. Impas yung karon. Gani, para malingaw jud ka. Gani bitaw Joyax. Hello, isa ka na nga surprise ba? Excited kay ko ba? Giyapag 3, ibuka imong mata. Ara malingaw yung ka Joyax. Sige, sige, count na. 1, 2, 3. Sige, count na lang ko ha.